May butag mga igsoon. Salamat sa Dios di amo dinhi para motambong ng Eucharistia. Makabati sa pulong sa Dios unya kalawaton, pagadawaton ang atong Ginoo. Ang santos kami sa mga igsoon o ni atong pakighimamat, encountering with Jesus. Amen. Ang atong ebanghelyo mga igsoon naghisgot og end of the world, katapusan sa kalibutan na mahitabo gayud. It will come kung kanusa wala ta kahibalo. Pero may mga ilhanan na it will happen na mahitabo gayud. So gisay-say ni Kristo ang mga ilhanan, pero wa magpasabot nga duol na. Basta mauna kini panghitabo. Gubat na, sige na. Israel, Ukraine, Russia, China, atake na sa Pilipinas, daghana na ang kumbati, away sa mga gingharian sa mga nasud. Pero pasabot na, so kung nakita na ni gutom, linog, sa padiha mga kamatay, kung nahitabo na kini, so muabot gayod, mahitabo gayod ang ipanagna nga at ilang ipanagna isulti sa atong Ginoo na mubalik siya second coming, mubalik siya sa katapusan sa kalibutan. No, nakasamok, gubat, linog. Grabe ng linog nga igsuon. Makagakos ka ng dili gakson. Sinati mo ka mo tulinog to 1991 ba to? 2019 ba to? 2019. Okay pa ng bagyo. Okay pa ng bagyo kaya makapangandam kita, mga nyanay broadcasting pa. Pero linog, asa may magpahibalo na linog, abot na, bigla man ang abot ang linog. Nindot ang linog kay adunahan kabos, patas, uy ugon gayon. Arang-arang pa mga kabos kay gamay ang balay, dili matumpag, dili matumba kay gagmay ran. Pero kanang puyo sa mga harianon balay, naa sa mga palasyo, ihi-ihi gayon sila ng kung mabot na ang linog. So kung mga bot na kini, no? Unya na pa jud ingon ang atong Ginoo na magwali-wali ba diha, hapit na matapos, di ba? Nang kato taliabot ang 2000 year, hapit na mata kalibutan, magdadaga magwali-wali diha. Kaya dumdum ato Santo Niño nakikistorya sa bata dito sa Mactan. Hagudhud ang mga tao, tuman mo dito sa pati ako diri. Pader, mga tuta pader, mo tanaw tato Santo Niño na mag-istorya sa bata. Himo raman na ito. Ayaw ka mo tuod ayon, ayaw ka mo palingda, ayaw ka mo mailad. Siguro mailad ani mga igsoon. Ang importante, hugot ang atong pagtuos sa Dios og atong gibuhat ang kabubuton, ang sugo sa Dios. Mara importante na ato kung kano sa maabot. At least ready kita nga adto pa man ta kun asa nang nagpakita diha ng mga tuwa si Kristo dito, tuwa diri si Kristo. Sa pader tan-awa gitsura ni Mama Mary ni ana sa pader. Pagtanaw ko, mura may nangihi sa pader, o niya na, bakas ba ng ihi diha. Sus, ihi man. Ayaw ka mo pangilad. Ang importante ang atong pagtuo o pagsalig sa Dios. Amen? Maajud na. O niya,
buhata ang sugo sa Dios. Pagpasaylo, mudumot man kita. Ayaw pagdumot-dumot kay bata kay balo karon sa ta kuhaa sa Ginoo. Unya ko na kay pagdumot, boy kamatay nimo, kamatay nato. Sa ta pagita, di ta makasunod na to. Nusimba baya kita, nagampo kita. Ato gidawat si Kristo, sabi ato tumong para kita makasulod sa gingharian sa Dios kung kuhao na kita sa atong Ginoo. Wa man ta magsimba para mamilyonaryo. Pasalamat sa Dios, maayo ang kinabuhi. Pasalamat sa Dios, maayong panglawas. Ano naman, tamag pa na mamilyonar kita. O, ultimately, sa katapusan, makasulod kita ngadto sa iyang gingharian. Kining paghiskot sa tumpak sa temple in Jerusalem, destruction of the temple in Jerusalem, nahitabo baya? Nahitabo gayud ang destruction of the temple in Jerusalem. Munang atong Ginoo nagsulti ni ana na walay bato nga usa nga mabili ni ini tumpakon gayud ang tanan. Mawala nahitabo pud sa kinabuhi sa atong Ginoo miabot ang kamatayon. Sa iyang kinaapan gibanhaw siya tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa iyang Diyos Amahan. Manindo kita palihog